shall not encumber you if you believe. My child, this darkness isn't emptiness, for here I mold your heart unto my image. Painfully you long to see the self you yearn to be, but fear to know the world from which you flee. In me find home. All these I give you if you remain in me. You free and bring your heart to me. God, I'm ever here, my child. You need not fear. The dark will set you free. That my heart like yours to me. The God of silence beckons me to journey to my heart, where He awaits me. July 20, 2020, Monday. Mass intentions for 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions: complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Furlan, Sister Gina Fernando, FMA, Sister Cora Haka, Jacinta Patalinghog, Arnold Piner, Marcelino Tejano, John Carlson, Manuel Recla, Ramon Castro, Sheila Terrones Reyes, Lydia Abelgas. Speedy healing of all COVID-19 positive for Luis Tapiro, Susan De Guzman, Miley, Mariel Villason, Stephenson Lawas. For the successful operation of Jacinta Patalinghog. Continuous guidance, enlightenment, good health, and protection of Carmen Chuda Kay Pinili and family, Cappadocia Cala, Richie Ann Alburo and family, Concon Tejano. Visa extension of Bruce Lee, Graciel Senisa, Lawrence Lee, Flora May, Bebilio, and Amor Lee. For the safety of the people of La Carlota City, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines, for the special intentions of Joel Baweng. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadja, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Mr. and Mrs. Cabrera and family, Aurora Mahersian Gardner, Elaine Marie, Sean Paul, Matthew Ryan, Terdes family, Jojo and family, William and Shoni Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Mirna and Roberto Erojo, Grace Montesilio and family,
Joven Fernando and family. Third birthday of Liana Riz Garces. For the eternal repose of the following souls: Ernesto Pabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Kabangitan, Reverend Father Faustino, Memerta, Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Agnes, Nieves, Elisa Pablo, Antonio, Rufina, Maximo, Estrelita, Edelberto, Amelia, Epifanio Ebo Jr., John Lawrence Ebo, Rolando, Graciano, Estanislao Jr. and Sr., Carmen, Nenita, Anita, Chiquita, Guntrano Jr. and III, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Clara, Nicomedesa, Poliento, Placido, Luz, Rolando, Higia, Michael, Douglas, Milagros, Suset, Epimaco Martelino Sr., Turing, Lambo, Albert, Jesus, Olympia, Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Patenciano, Euphemia, Alfredesia, Alfonso, Edgar, Saturnino, Henorato, Ruperta, Vitaliano, Crescenciana, Deo Gracias, Agustin, Albert, Celeste, Celeste Lienos, Paulino, Teopista, Webina, Beneventura, Juana, Perfecto Senior, Policarpa, Alessia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Corporal Sergeant Boboy Rosano, Sister Jesusa Acevedo, Danilo Castro, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente, Lourdes, Lucia, Paterno, Placida, Teodulo, Minda, Romeo, Pamela, Delia, Rain, Janet, Kyle, James, Emelia Ong, Lydia Ong, Aurelio Ong, Solio Ong, Guillermo Sr. and Jr., Marina, Rosalina, Romana, Norma, Salome, Conchita, Vicente Sr. and Jr., Nigel, Dipolo Sr., Ignacia, Emiliana, Carlos, Alma, Armando Fortus, Asim Omesibic, Eulohia, Alberto, Achilles, Agripina, Porferia, Andres, Mario, Rayo, Jean Mendoza, Dionisia Longo, Noel Serrano, Emilio Sr., Celsa, Rene, Elaria, Andres, Leonila, Leonia, Tero, Crescentina, Aurelia, Antonio Sr., Rosela, Leonardo, Constancio Sr., Florentina, Samuel, Beatriz, Rona, Leticia, Arcelito Tan, Virgil Ibanez, Soledad Lorenzo, Crisanto Henogobis, Norma Galang, Gloria Atilio, Jesus, Roland, Bautista, Servanda, Salvador, Mark, Perfecto, Josina, Agustina, Corazon, Ernie, Gloria, Presentacion, Remigio, Tomasa, Placida, Crispolo, Quirino, Minda, Sonia, Marina, Lucia, Paterno, Proserfira, Edwin, Jojo, Gigi, Michael, Alfredo, Lidio, Rufo, Angeles, Roy, Aldong, Sosima, Isabel, Nani, Dionisia, Maria, Angel,
Juana, Rufo, Ligio, Rogelio, Pogoy Sr., Rogelio Ang Pogoy Sr., Clara, Gonzalo, George, Jose, Abayap, Rafael Trasmonte, Catalino Villaber, Leonides Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Sr., Antonio Ayala, Jose and Esperanza Destua, Jess Pajacardo, Constancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena, Ofelia, Isabel, Judith, Benjamin, Romulo, Benedicta, Florencia, Doroteo, Nita, Ismael, Catalino Villaber, Amparo Garces, Fortunata, Constancia, Gregoria, Martina, Estepa, Polores, Maria, Rosa, Simona, Antonia Avila, Juanito, and Omi Cancruz. First Day Novena for the first death anniversary of Amparo Dignos Montero. 40 days for the soul of Maximo Daclan and Maria Clara Berame. 8th Day Novena of Carlos Antonio Abad. 7th Day Novena offering for the soul of Salome Junggoy. 9th Day Novena of Lita Lumiban. 3rd Day Novena for the first death anniversary of Ricardo Chiciote. First death anniversary of Orlando Toledo. Birthday of the late Adelina Quirante. And all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan, ug Jesucristo atong Ginoo, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mayong buntag kanatong tanan. May buntag, Father. Nagka-encounter na usab si Jesus ug ang mga Pariseo. Katingalahan kaayo nga ang ilang gilalisan nga nangayo sila ni Jesus og sign aron pagmatuod nga siya gayud ang Mesiyas. Mintras sila sa lain-laing lugar nga giadtuan ni Jesus ug nag-ayo sa mga masakiton, saksi man sila. Busa atong pamalandungan kini dinhi sa atong santos nga misa karon. Mga igsoon, maginunsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog
sa Santos nga Misa. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay Panginoon. Isugin mo Sayo ka man, nakinig ang lahat, misaling ka man. Sa kaluyan ta kita sa Dios nga makagawom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong kaluyi ang imong katawhan, o dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom, paghigugma. O gimoa kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Jesucristo ng among anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Miqueas. Pamatia ang kiha sa Ginoo, batok sa Israel. Ipahayag sa kabukiran ang imong sumbong. Saysay niini ang kabungturan. Pamatia o kabukiran ang kiha sa Ginoo, sa iyang katawhan. Kamong ligong mga sukaranan sa kalibutan, patalinghog kamo, kay ang Ginoo makigharong sa Israel. Ang Ginoo nag-ingon, unsabay nahimo ko kanimo o katawhan ko, nganong gipulan naman kamo kanako. Tubaga ninyo ako, hinumdumi nga ako'y nagkuha kaninyo sa Ehipto, ug nagluwas kaninyo sa kaolipnan. Ako'y nagpadala kang Moises, kang Aaron ug kang Miriam. Unsa may angay kong ihalad sa Ginoo, inigsimba ko na kaniya. Magdala ba akog halad nga sunugon, mga nating baka nga usa ka tuig ang kagulangon. Malipay ba ang Ginoo sa linibong karnero ug sa 10,000 suba nga lana sa olibo? Dili, igo na ba kung ihalad ko ang kamagulangan kong anak alang sa akong sala? Dili, gipakita niya kanimo o tao, unsa ang maayo. Ang gipaabot sa Ginoo kanimo, mao ang pagbuhat sa kaangayan, sa pagpakita sa makanunayong gugma, ug sa pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakiguban sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio.
Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwa sa gahom sa Diyos. Tapuka ang akong mga buutan diha sa akong atubangan. Kamong nakigsabot kanako, pinaagi sa sakripisyo. Ug ang mga langit magsangyaw sa iyang katarong. Kay ang Dios mismo mao ang maghuhukom. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwa sa gahom sa Diyos. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw, kay ang imong mga halad nga sinunog, ania kanunay sa akong atubangan. Wala ako magkuha og toro, gikan sa imong balay, ni mga kanding, gikan sa imong panon. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwa sa gahom sa Diyos. Nganong giasoy mo man ang akong kasuguan, o gimbungat mo ang akong kasabutan sa imong baba. Bisan kontra nimo ang disiplina, o gisalikway mo ang akong mga pulong. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwa sa gahom sa Diyos. Sa pagbuhat nimo niining mga butanga, magpakabungol ba na lamang ako? O naghunahuna ka ba nga sama ako kanimo? Badlungon ko ikaw diha sa pagpahinumdum ko kanila sa imo nga atubangan. Ang maghalad ug magdaig agig sakripisyo naghimaya kanako. Ug kaniya nga naglakaw sa matarong, ipakita ko ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Kunya pipila ka magtutudlo sa balaod ug mga Pariseyo maingon, magtutudlo buot kami mutan-aw kanimo nga maghimog milagro. Pagkadautan o pagawalay pagtuo sa Diyos ang mga tao nining panahuna, mituaw si Jesus. Milagro ang inyong gipangayo, kanako, dili ako mohimo nini. Ang milagro nga ikahatag ko kaninyo, ora ang milagro nga nahitabo kang Jonas nga propeta. Ingon nga si Jonas, 3 ka adlaw, ug 3 ka gabi dito sa tiyan sa dakong isda. Ang anak sa tao usab 3 ka adlaw ug 3 ka gabi sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninive mamangon ug musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. O gibalui nga dinhi anay labaw pa kang Jonas. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa habagatan mubangon ug musudya kaninyo kay mipanaw siyang katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Gibalui
nga dinhi anay labaw pa kang Solomon. Maigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa Salmo 135, atong mabasa, they have mouths, but they cannot speak. They have eyes, but they cannot see. Sama sa sa verses sa San Marcos chapter 8 verse 18. Mao kini ang expression siguro nga atong magamit, no? Best expression sa mga Pariseo din sa atong ebanghelyo atong gibasa karon. Sayod gayud nga hapit sa tanang milagro ni Jesus diha ang mga Pariseo nakasaksi gayud, nakakita sila apan wala sila motuo. Mao nga karon sa atong ebanghelyo nangayo sila kung kang Jesus og sign nga siya ba gayud ang gisaad nga Mesiyas. Kini tungod kay gusto nila nga mga milagro ang buhaton ni Kristo o gatong ilang gustong makita. Kayon sa man kining malong milagruha. Again, it's political in nature. Ang usa ka Mesiyas nga gamhanan kaayo aron muluwas kanila sa ilang mga kalisod. Sama sa oppression sa mga Romans. In other words, power and authority. Actually, mausad ang tuyo ni Jesus nga ang kagawasan sa mga katauhan apan dili pinaagi sa power and authority but in the chains of heart, in love and forgiveness. Sama sa gihimo ni Jonas ngadto sa Ninive. Ang mga tao nabuntog o nabag-o ang ilang mga kaugalingon diha sa pagwali ni Jonas ngadto kanila. So good sa hari, nagbasol ang tanan sa ilang mga sala. There was no physical force, but moral acceptance of the truth about God. Mas bugat ang moral conversion than conversion by physical force or physical power. Dili kana ang pamaagi sa Ginoo. Ang pag-ayon niya sa mga masakiton, pagpakaon niya sa mga gigutom, paghatag niya dignidad sa mga kabus o sinalikway, mao'y pamaagi niya sa iyang pagka-Mesiyas. It's like creating a kingdom not by show of power and authority, but by service of love. I'm sure naka-experience mo sa inyong pamilya pananglitan sa inyong pagdisiplina sa inyong mga anak. Kung singka, bunal, luhod sa munggos, etc. ang inyong buhaton, yes, externally, muto sila. Tungod lang kay nahadlok. Pansulod sa ilang kasing-kasing, nagbukal ang ilang dugo. Ug ngadto-ngadto mo resulta sa ilang pagpasaway. Apan kung sa minayo ang imong pagbadlong, inubanan sa pagpasabot, mas madawat nila ang pagbadlong kaya nakasabot sila sa ilang sayop.
Duha ka butang ato mapamalandungan karon. Number 1, ang paghari sa Ginoo, ang paghari sa maayo. Kung unsay husto, paglig-on sa katalingban. Mao kini ang girepresentar sa mga milagro ni Jesus, ang paghari sa gugma. Kaduha, sa mausab sa atong prayer sa amahan namo, nga moingon ta, Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Ang paghari sa Ginoo mo ang atong openness kung unsay iyang gusto, dili kung unsay atong gusto. Usahay parehas ta sa mga Pariseo nga dili makakita sa adlaw-adlaw nga milagro sa kinabuhi, sama sa hangin, ulan, adlaw, ug daghan pang mga nature o natural nga pangitabo. Kay mangita jud tag milagro kanang atong gusto. Dimani ang Ginoo maghatag pa kanato og labaw pa sa atong gipangayo. Apan usahay butata kay gusto man gayud nato katong atong gustong mahitabo. Sa laing bahin, wala ba mo matingala nga sa kadaghan sa atong mga pag-ampo nga mahuman na kining pandemic, wala man gyapon mahitabo. I think sa atong mga pagmisa, dili lang din sa Lourdes, kundi sa tanang nasod, ganit tanang kalibutan, ngay tagkaayuhan dining pandemic. Nganong hangtod karon wala may milagro nga nahitabo. Usa sa akong reflection mao kini. Actually, nadawat natong kaayuhan na labaw pa sa kaayuhan sa pandemic. Apan wala nato mabantayan. Nakamabalandong ba mo nga tungod sa pandemic nalimpyo ang kinaiyahan? Dayo sa kauban namo na komentaryo nga inigtan-aw ko sa langit o sa pangadon, wala na kay makita mga aso, no? Nalimpyo ang kinaiyahan. Diri sa among community, nakamatikod mi nga ang panahon sa ting-ulan nibalik na sa normal. Pagsugod sa buwan sa June, ni Juan dayon. Sa una manggod, bisan kanusa lang ang ulan o tig-init. Sigurado ako nga daghang mga pamilya nagkahiusa. Kay dili naman kasuroy-suroy labi na mga kabataan. Nahunong ang mga bisyo. Kay sirado na mga bars, mga sugalan. Pero usahay, makaingunta nga grabe sad ang epekto. Kay daghan ang mga tao nawad-an og trabaho, namatay, limawa, ang many negative results. Apan sa tinuoray, ang milagro nga atong gipangayo, ihatag na nga mao ang pagpuyo sa new normal. Stay safe. Ayaw pasaway. Stay at home. Wear mask. Stay healthy. Ug ang atong buhaton, kung atong buhaton kini kay gigugman nato ang atong sikataw, mao gayud ang bunga sa pagbag-o nga pinaagi nini kita magkahiusa, magkatinabangay, magmatinud-anon sa atong pagserbisyo. Ang new normal mao milagro nga natubag sa atong mga prayers aron masulban kining pandemic.
sakto kaayo ang atong tubag sa Salmo responsoryo ganina, naginon sa matarong ipakita ko ang makaluwas nga gahom sa Dios. Subot pasabot mga kaigsunan nga kung walay pagbago, walay pagbago kita, padayon ta sa atong karaang kinabuhi, dili ta mosunod sa new normal, dili jud kita makakita sa mga milagro nga gibuhat si Dios para kanato. Sumuni usa ka challenge kanato para karon ang pagbago, ang pag-usab sa kinabuhi, paglikay sa mga buluhaton nga makapaguba sa atong relationship sa usag-usa. Mao'y hinungdan nga dili nato makita ang milagro na gihimo sa Dios para kanato. Amen. Pagampo sa katawhan, ang kaalam nagagikan sa Dios nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Pusa gamiton nato kini aron pagpadayag sa iyang kahimayaan. Sa kinasangkasing atong ibayaw ang atong mga tingog diya sa atong pag-ingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa kalinaw, ug kahiusahan sa simbahan nga nagpanaw tungod sa Ebanghelyo, ug alang usab sa mga katuyuan sa atong Santo Papa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, nya nakasinati sa kalisod, nya makalahutay sila sa ilang pagpakibisog sa kawadon, nangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nya ang mga masakiton, nya nataptan niining COVID-19, makabaton na og hingpit nya kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga nangamatay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Kining tanan na mong gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan.
Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok yang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya. Magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay og mataton. Santos kamahan, Dios nga tunhay, ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan. Ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa kabagong awit sa pagdaig. Doy kusab kami sa tanang mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa imong walay hunong nga himaya, diya sa kaawit sa pagdaig sa ilang pagingon. Santos, gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kanialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nining ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabuhay, si Kristo, siya mubalik lagi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip, nga angayan nga matubang ug malagad kanimo. Imo nga kami, nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga mahan ang kahiusa sa Espiritu Santo ug ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundili ang pagsalik sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ipakita at ang paginigsunay. Peace be with you. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least Espiritu into my heart. I embrace you as if you're already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to ever separate it from you. Amen. Sa nanglamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita tanan.
Magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kini mga misteryo, maghatag unta ka namo og bagong kadasig, ingon man magdala ka namo sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagaom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ihalad na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.